higala kung ikaw karon naglantaw or naminaw or nagbilar sa imong nga FB o sa bisan unsa nga imong kubi karon, hatag yung panahon kini jutay nga pagpahinumdom. Kini nagahiskot ni siya o paunsa ka nitubag sa tawag sa Ginoo nga anha kanimo. Adunay mga pipila ka mga pangutana nga hantod karon nagpabilin nga pangutana gihapon. Aduna usay mga pipila ka tubag nga atong makita o madungog gikan sa mga tawo o gikan sa tawo nga mo ikahibalag matag karon og unya og bisan gikan pa kanimo. Una, ang pagdumili sa pag-respond sa tawag sa Ginoo nga na kanimo. Ngano, usa ang pinaka main nga reason nganong magdumili man ta sa pagtubag sa Ginoo sa tawag nga iyang gihatag nga ni kanato. Unang-una kanidyong garbo. Nganong garbo man? Nung kay kang taon harian sa garbo, bisan pag imo na siyang kulatahon ug taman imo pa na isulod og banga, imo pa na impalutaw sa dagat, imo pa na siyang kulatahon og taman dili jud na siya maminaw nimo, dili na siya mutuo, dili gusto niya na siya mo insakto tungod kay ang garbo naghari siya ang kinabuhi. Okay? So, daghan pa kay mga hinungdan nga no antaw magdumili sa pagtubag diya sa Ginoo. Ikaduha, napugsan. Ngano man, tungod kay kung ang iyang ginikanan mo sulti nga musimba ka karon o pwede ka ing ani ing ana mo attend ka sa church, ang uban or dili lang uban kadaghanan mo attend tungod kay nagatang-atang og unsay mahatag sa ang ginikanan, murag nangita siya unsay kapalit sa iya in return sa gustong mahitabo sa ilang ginikanan sa iyang kinabuhi nga mga lagad sa Ginoo. Ikaduha, kanunay siya nga nagdepende sa iya nga fleshly desires. Gusto siya nga nag-attend siya sa church or nag-dispense siya sa mga namuhat siya sa mga buluhaton sa church o sa ministry tungod lang kay gusto siya nga na siya mga butang nga after sa iyang mga lakaw, sa iyang pag-response sa mga buluhaton sa Ginoo. No? Dali na kayo na masabtan, guys. Basta nasayod ta nga kita mismo gitawag sa Ginoo apan adunay mga butang sulod sa tong kasing-kasing nga nagdumili ta or nagibuhat na tungod kay ingon ay ning nana or padayon ta ikatulo nag-after ta sa tubag sa Ginoo sa tumong pag-ampo. Usahay magud kaning tawo musimba lang og adunay panginahanglan. Kaning tawo musimba lang kung adunay gusto mo hitabo sa iyang kinabuhi. Kung gusto siya nga matubag sa Ginoo ang iyang mga pag-ampo, apan sultihan ko ikaw ang Ginoo naglantaw sa imong kasing-kasing. Busugot kag sa dili. No? So, human na ana ug bago na sa Ginoo iyang mga pag-ampo, wala na, quits na. Wala na. Pagka next na naman, okay, go. Pasultihan ko ikaw sa ikaupat nga hinungdan. Ang tao mahadlok nga disiplinahon sa Ginoo. Kay kung sa tao lang pwede ka bunalag pala, okay ra. Maulian ra ka. Kay sakit physical wala ra, okay lang. Pwede ka kasabaan, moagi ra na. Pasultihan ko kaya kung ang Ginoo na mo badlong, ang Ginoo na mo disiplina, ang Ginoo na mo pahinumdom nimo, ang Ginoo na wala jud tay kapainan. May mga hinungdan nga ang tao siguro dili tanan ug di jud tanan nga ang tao mo respond sa tawag sa Ginoo. Napugsan og simba, napugsan og attend og prayer meeting, napugsan og basa sa pros Ginoo, napugsan og pagbuhat og bisan unsa nga ang ngayan buhaton ingon nga usa ka Kristohanon. So, next adunay tubag nga dili tinibuok o dili tiunay sulod sa iyang kasing-kasing ang pagtubag sa tawag sa Ginoo. Sa pipilas sa mga hinungdan nitubag siya tungod kay dili siya
Di siya gusto nga magpuyo nga ang Ginoo mo'y mag anong pangalan nito, mo'y maggiya sa iyang kinabuhi. Lain laing term ani nangalagad siya, aduna siya pagtuo apan in other side siya gihapon ang tag-iya sa iyang kinabuhi. Pero dili ba wa ba niya gihatag ang kinatibuk-an diya sa Ginoo. Nitubag siya pero dili kompleto sa laktod nga pagkaistorya. Ug ang ikaduha, na-response lang tungod kay dili siya gusto nga magpuyo usab sa diin ana sa kawadon. Gusto lang siya nga makita sa Ginoo nga nag-respond siya nga adunay tawag ani para lang ma-provide ang iyang panginahanglan sa matag adlaw-adlaw, or magpuyo siya nga aruhay ang iyang kinabuhi. Pero wala niya nasabtan o wala niya pangalan dito. Ni-response ang usa ka tawo tungod kay dili niya makaya nga biyaan ang dili niya buot nga mabuhi nga anaa sa kawadon. Dili niya buot nga mabuhi nga mawala ang mga butang diin gihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. So sa laktod nga pagkaistorya, mahitabo nga ang iyang pagtubag da sa Ginoo is anaa sa pagpakaaron ingnon. Ditubag lang siya sa tao sa Ginoo because he or she offering for something na di niya buot o dili niya pwedeng biyan sa iyang kinabuhi. So yun lang. O ang ikaapat nga tubag nga klaseng pagtubag sa tao, ang tinud-anay nga pagtubag, which is wholehearted. Una, willing siya nga mo give up sa tanan nga anaa kaniya. So kauban na sa tao nga imong gihigugma, usahay musumuok pa jud ka og mga kalibunan para lang imong makita imong nigugma o mohatag kag panahon bisan sa nahamutang sa risk nga ni risk ang imong kinabuhi. So ingon ana usab ang imong pagtubag da sa Ginoo, wholehearted. No, you are willing to give up everything that you have. Unsa may naa kaayo, wealth and riches, family and loved ones. Usahay kaning wealth and riches, mamugo ni siya una sa diha nga wala pa ka gipanananginan sa Ginoo ning kamot ka nga nakatuon ka sa pagdulog sa Ginoo. Kaya ang Ginoo kanon nga anaa nagatubag sa imong pagampo gipanananginan kaniya. Nakita niya ang imong gugma nga na kaniya. Apan usahay manggod kaning mga butang nga mo ni siya musukod sa imong pagtuo, ang imong pagtahod o ang imong paghigugma da sa Ginoo. Kani ang imong wealth, imong riches, family and loved ones. Usahay kani po mga butang nga mo ni siya musukod sa imong pagtuo da sa Ginoo, kani imong mga pamilya o tanang tawo nga nahimong kabahin sa imong kinabuhi. Usahay hadlok pagbiyan sa itong mga pamilya mao nang maglisod ta og sugod sa Ginoo. But it says kung tinud-anay ang imong pagtubag da sa Ginoo, tinud-anay imong gugma da sa Ginoo, you are willing to give up everything nga naa nimo, tanan tungod kay sa diha kay imong dawat ang Ginoo, dili na ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. So because when you give up everything, there is willingness to give up everything. So imo i-give up ang everything, tanan nga naa nimo uban sa kinasing-kasing. So perfect. You are willing to give up your earthly desires, your wants, need, work, life, and everything that you have. Everything that you have. So imong hinumduman nga kung imong gidawat ang Ginoo, kung gitawag sa Ginoo nitubag ka, you are willing na bisan pa ang
ang imuhang na mahimutang nga bisan pag madelikado ay imong kinabuhi tanan, bisan pag imong kapalit kinabuhi nimo, di ka magmatter niya anak tungod kay ang Ginoo mismo naghatag sing kinabuhi to save you from the power of death. Now, ang pangutana mo ni, kung willing ka nga i-give up nimo ang tanan nga naa nimo, willing usab ka nga mas mahibalo, you are willing to know more Jesus, you are willing to follow Jesus, you are willing to live with Him, and you are willing to sacrifice all that you have, whether you like it or not. Tungod kay kung tinud-anay ang imong pagtubag sa Ginoo, wala na pagdumili uslod sa imong kasing-kasing. Okay? So, mao kadto ang upat. Balik ko nako, no? Ang upat ka posibleng tubag nga gikan sa tawo, tubag sa tawag sa Ginoo. Ang pagdumili, napugsan, ang dili dili kompleto, no, incomplete nga pagtubag da sa Ginoo, ug katong arba sa imong kasing-kasing nga pagtubag da sa Ginoo ang tinud-anay ug kinatibuk-an imong kasing-kasing ang pagtubag da sa Ginoo. So karon ang pangutana, ikaw karon nga naminaw, paunsa ka tubag sa tawag sa Ginoo nga naa nimo? Itubag ba ka kay napugsan, or nitubag ka with nga naapay reservation sa imong kinabuhi, naapay reservation sa imong kasing-kasing, wala nimo gihatag ang tanan na sa Ginoo? Susultihan ko ikaw, kung ikaw na minaw karon, ayaw paglangan kung ano ramang kay mga nahimo o ano na pay sulod sa imong kasing-kasing nga pag dumili, ano na kapay panahon nga madula sa Ginoo. I hope na nalinawan ka sa gamay nga pagpahinumdom sa ato ang kinabuhi ingon nga Kristohanon. So, yun lang. God bless you.